Hello mga bata, ako si Teacher Cheryl ug magtuon ta karon sa tingog sa letrang E. Mao ni ang atong lesson 5. Magngalan ta og mga hulagway na nagsugod sa letrang E sama sa ehersisyo. Elepante. Empanada. Encantada. Ensaimada. Aeroplano. Espada. Empanada. Ensaimada. Espada. Encantada. Ejercicio. Aeroplano. Elepante. Makadto ang mga hulagway na nagsugod sa letrang E ug nagsugod usab sa tingog sa letrang E.